Sayo sa buntag guys, sa akong pagmata. Mao ni ako nakita guys, gatuo ko og si Bert. Og nilipot ko sa luyo guys, ang nakita nga nanggawas na didig mga bato ani guys. Ug ni aksyon na po ko kabalaka kay nakita na nako nang gataw nag mga kahoy guys. Timaan nga na anakan ka nag mga bunbun guys, nangawa na. Napangpang na namong dapit guys. Kung gamay ra kuha ni Mr. sa iyang pagpanagat nga ng gabiuna guys, og ato makita hello guys. Sa pagmata na ko sa sayo sa buntag guys. Naglantaw ko sa unahan. Gatuo ko si Bester na niabot guys kay pambut man. Dili di ay. Gamo di ang silingan guys. Gatuo ko si Alex ug si Bert no na ang miabot nga nanagat guys. Og sa akong pagtuon murag na maud. Namawd ang dagat guys. Og misuri ko ngadto sa may suba guys. Adto na ko atangi si Mr. adto. Dala pong lantaw-lantaw guys sa mamasol dito sa may tulay. Ato mamakita ang mga tao aning dapita guys. Dunay na masul. Kaha panod-an ra ni Ija. Pero agwantahan dyan niya og itsa-itsa og pasol guys. Gipailuban niya guys. Makasuwa baya pod. Kasagaran ning tulay kung mulabay kung mamasol daghan po ilang kuhaan mga gisaw. Kasagaran jud guys gisaw basta suba. Wagon sa ilang pamaon ani guys kay magkugi man para sudan sa pamilya. Bisag unsa nga pamaagis panagat guys basta magkugi lang gyud ka. Bisag usar ka buktaga.
Tagaan jud kag panahon o higayon nga makasuwa. Sa pagkugi lang gid tingali pagkuha sa isda, mao na nga ija-ija diskarte ning tao guys. Aron dili makapamalit og sudan sa merkado. Mao na mag-idea po sila pamasol. Naani sa kilid sa Lunas Hospitals guys. Mao ni ilang pamaslan ani. Hangtod guys nga nakita na gyud nako si Mister, gapasulatoy man eh. Kaha tingali kay natahap ko guys og gapakusog daghan tinig isda. Gatuo ko ba? Layo pa ni sila guys. Gikan pa ni sila sa Dimiao. Adto man ay kasagaran managat ang taga Valencia sa Dimiao, Garcia. Hilang ra managat ng taga Valencia sa amo pong lungsod sa Valencia. Kasagaran mo dayon ni sila guys adto sa Pikas lungsod. Di ang taga Dimiao pud mare pud managat sa amo ang lugar sa Valencia. Bali-bali. Garcia, Aris Valencia. Unya ang Valencia at Garcia, Dimiao at Garcia sa Dimiao ang Valencia puli-puli na ni guys. Sa ahong giingon na maod lagi guys nakita man nato na maod. Galiko-liko ang ilahang pagpadagan sa pambut guys kay ang suba ani galiko-liko ang naaslaw mas tunga. Muna magliko-liko ni sila ani guys papadagan sa ilang sakyanan. Kauban niya si Alex guys wala ni si Alex manubid namukot na pod ni. Si Bert wa na pod mamalangre kay namukot na pod. Ibabay pa nidunggo na jud guys atong subayan kung doon na bay isda. Nakurat ko guys kay doon na po nagpahaguros nga sakyanan. Kusog na po nagpadagan. Akong tanaw guys si Alvin. Gapaharurot guys. Ug akong gipangutana si Mr. guys doon na ba siya isda? Maura jud ni kuha nila ron guys. Usa ka buk-an duhaw. Nangatawa lang ang ani guys kay ngan ani man jud ning mamukot. Bawi-bawi sa unang mga adlaw ubay-ubay karon ginagmay ra guys kay kunosog ang dagat. Ambot lamang kani akong anak guys doon na baka ni kuha. Kay narikin niya man ni siya guys dito sa laod.
Dili ya pukot ang gidaan ni. Sirikin niya taga yang gida guys. Pero entero gabi lagi. Di na kaagwanta si Bert aning panagata. So wa siya mag-apil-apil aning panagat sa laod. Pukot ra iya guys kay idara naman. Atong tan-aon og do na bisay mapatimbang nga isda. Siya si Alvin guys, ako ang anak og padung siya sa labasiro guys. Mura gilaay si Mr. aning tayma guys kay niingon siya nga unya ra kain ang pukot mga pisa kunomi balikon ra. Makita na to sa atbang guys nga dunay labasero gikuha ang iyang kuha nga isda. Intiro gabi ini siya guys. Oy. Gamay ra man iyang isdang kuha. Ingon ano jud ang managat guys, naawa. Muna gingon guys, balik-balik silag panagat kay ang dagat kuno guys dili gyud tagman. Mo nang bisag wa ka karong adlaw sige lang gyud ka ang nagpanagat kay pag abot pud sa adlaw nga ika na po'y swertihan. Imo na pong panahon. A few moments later. Sa hapon guys, nisuri ko sa amo ang luyo di sa may kilid. Mo ni nakita nako guys. Murag nanumbalik na po sa una guys nga doon ako'y plano ani nga kung makakita mig kwarta, ako na lang tingali ning ipa lubngag bato ning amo ang kilid ani kay aron dili makankan sa dagat. Tinghabagat na guys o na-action ko nagkabalaka. Kay nanggawas nag mga kahoy ani guys ni nawa nagbunbon nanggawas na ning mga kahoy nga nang lubong. Muna magkagabalak-an guys kay gikaon na og dagat ning amo ang dapit. Di ba wa man yung tayo kahoy ning dapita ni anay ning gawas nagkahoy guys. Murag musuod na jud ni sa amo ang panimalay ning maong dagat. Kaya nang gawas na kanang kahoy. So napangpang na po ning among lugar ani. Ato mang makita Muna nga amo na po ning planohon o unsaon na mo aning dapita kung unsay angay buhaton.
Hapon na siya, si Alvin, ang akong anak, padung na po ni siya managat. Sama nila ni Bert, ni anda na po to sila. Mulaon sila karong gabi una, guys. Kay basin og mamawi, makaswerte sila karong gabi una. Unang anda na po sila, guys, mulaod. Ano, makauli mga alas 7. Okay pa. Dili po kayo hago, guys, kay pambot man. A few moments later. May isda, Bert? Unja ra naman ihatod. Kaya malit pa magasolina. Oh. Ha? Magpalit pa magkailam tag-una. Sama sa gihapon, guys, gamay ra pud ilahang kuha. Pero at least ang makabarigya pa ninong, guys, bawi o gasolin. Ayingon ani dyan ang managat, guys. Swerte-swerte. Pero di lang po sila alkanse karong gabi una, nakabawi po gasolina. Ayingon ani jud, guys. Kaming duha ni si Mr. Magkays kay og pukot. Pasensya na mo, guys, kung maara na lingaw nako karong adlaw, guys, o ako manghinaot nga do na mo'y mga kalinaw sa usag-usag, guys, o ako mo ingon, bye-bye.